salamat, Mr. Moderator. Ang tema, Dracula 5, pamatud-an na po nga ang mga mahugaw, nga mga mananap sa daang tugon, hugaw gihapon sa batong tugon, sumala sa Biblia o mga referensya. Imo ning gisupak ang akong tema kay akong mabasa o dili mabasa. Isupak na ko by virtue of creation. Objection, Mr. Moderator. Objection. Isupak ka na, itupak ka. Objection, Mr. Moderator. Objection mo. Wa ko mangutana o by virtue sa creation. Mr. Objection, wa man ko na stima nato ng by virtue of creation. Rason ra na imo. Dili ko sa tima, Mr. Moderator. Katong by virtue of creation, rason to niya. Wa to sa akong tima. Mao na nautana ko niya nga gisupak ba niya ang akong tima kay akong mabasa o dili mabasa. So, Brad Paul, siya man ang affirmative side. So, you are obliged to answer his question. Dili to kategorikal ha. Ang akong tubag mo ni. Sopa ko. Nga kanang mamananap ng giisgutan by virtue of creation hinlo na. But by virtue of Levitical law. Mo na imong i-prove. Objection, Mr. Dili Moderator. siya hugaw for the first place. Okay. Kung ako mabasa nga Ano hugaw, ba sa yung pautana? wala gini, ang akong tima, pamatud-an man ako nga ang mga mahugaw mananap sa daan. Hugaw sa bago, wa ko magpamatuo niya o by virtue of creation. Ang akong pangutan na mauni, gisupak ba nimo kay mabasa nako o gisupak nimo kay di mabasa? Isupak lagi ta kay atong tema daang tugon ang Genesis 1 by creation na ana sa daang tugon giunhan ta ka kanang imong giingon nga mananap dili na hugaw by virtue of creation but by virtue of Levitical law nga wa kay apel hugaw na. Okay, sunod ang utana. Okay, So gisupak nimo sa daang tugon. Pero kung mabasa nako sa bagong tugon na dunay hugaw mananap, tingnan nimo supakon. pero sabtang imong gibasa Objection, Mr. Moderator. Ayaw ko tumagag-isa. Ha? Ako'y nangutana ni mo, ikaw mo yung sabot ron. Kaya ako may nangutana. Muli akong pangutan ni Mr. Moderator, gisupak niya by virtue of creation dito sa daang tugon. Karon, kung mabasa na ako, nga dunay hugaw mananap sa bagong tugon, di na ba niya supakon? Pero mo rin among tema. Unang Timoteo 4:4 maayo ang Objection, Mr. Tubag ka. Objection, Mr. Moderator. Ayaw karatol, Brad Paul. Calm down. Kalma lang. Muli akong pangutana. Ang tema nimo, matod pa nimo, gisundan na kita ka. Nga gisupak nimo kay by virtue of creation sa Old Testament. Unay gigawas ni sumpa ba? Karon, kung mabasa na ko, na dunay mahugaw mananap sa bagong tugon, dili na ba nimo supakon? Isupak ganita ka kaysa Marcos 7 versikulo 19 nag-ingon, he was making and declaring all foods clean, that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. Bisan pa mabasa ni mga hugaw, i-abolish naman ng Levitical law. Mo nang sa unang Timoteo 4:4, ihinluan sumala sa Objection, Mr. Moderator. sa pag-ampo. Wa lagi ko mangutana diha sa Marcos 7, Mr. Moderator. Clarification lang sa akong pangutana. Ang imong gipangutana ganina kung imo bang mabasa. Kay ani ba ko, Mr. Moderator? Ang imong lintunganay nga pangutana ganina kung mabasa nimo sa bagong kasabutan supakon ba nimo imong Brad Paul. Okay. So, kung mahuman siya, 10% lang kasi pangutana kay natubag naman to ayan isupak. Okay. Mabalik ko na ako, Mr. Moderator, ha? Kaingon si Brad Paul, bago pa lang, ikawas siyang baba, na supak siya tungod kay by virtue of creation sa Old Testament lang. Yang akong tima nagpamatuod man kung ang hugaw mananap sa Old, hugaw gihapon sa bago, karon kung mabasa na ako sa bagong tugon, nga doon naghapoy mga mahugaw mananap, supakon pa ba nimo o dili na? By virtue of Levitical law na. Okay. But according sa akong giprove, ang Levitical law gi-abolish na. Mo nang kumukaon na ka ng mananap paghihimo sa Ginoo nga maayo, kung mag-ampo ka gihinluan na. So di na hugaw. So Okay. Kung ako laging mabasa nga dunay hugaw, wala lagi problema nang naay mabasa lagi ka sa Levitical law hugaw na. amo lagi. Kung ako mabasa sa bagong tugon, Supa ka na ng by virtue of Levitical law na ay hugaw. But ang Levitical law gi-abolish na according to the word Saan sa sa wala Mark hugaw? 7:19. Gihinluan naman. okay. Kuman sa paghinlo, asa man mabasa maghinluan. Ibasa na ganit kagayo. Basahan. Basa ka. Hatagan ka, Wala start ka, ka wala na. ka paminaw. Kami
malinaw kung ako lang klaruhon. Maayo ang tanan nga gibuhat sa Dios. Miangkon ka kina nga ang baboy maayo. Kung dawato nimo kini uban ang pagpasalamat kay gihinluan kini. Okay. Pinaagi sa pulong sa Dios. O sa nagyo sa pulong sa Dios, City 19 sa Marcos. He abolished the Levitical law. Okay. O ka na mag-ampo lagi mo mga anong baboy. By virtue of creation, kan anak ninyo, kaya di mo, Levitical law ang atong under mga sa Levitical, i-abolish naman, na mo pasan gihinluan. So, milabat ni mo gihinluan naman ang imong gihinluan ng hugaw. Okay, sunod pangutana. Imong gigamit diha karon nga maayo ang tanang gibuhat sa Dios. Oh. Karon akong pangutana, mabasa ba nimo diha sa kinili ang unang Timoteo 4:1-4 nga ang baboy maayo o gihinluan sa Dios? Mabasa ba diha? Miangko na kang ang baboy binuhat sa Ginoo maayo. Objection, Mr. Moderator. Objection, Objection, Mr. Moderator. sa pulong sa Ginoo. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Okay, what is your objection? Ang akong pangutana, ako ra siyang gisundan. Kay gi-insist man gud niya diya sa unang Timoteo 4:1-4 nga ang baboy kuno maayo. Akong pangutana, mabasa ba diha sa unang Timoteo 4:1-4 nga ang baboy maayo ug ipakaon sa Dios? Ang iyang Mabasa niya? Mabasa ba niya ang baboy, maayo, ipakaon? Mabasa kay ingon diri ang tanan nga gibuhat sa Ginoo. Okay. Gawas kung moingon ang baboy di binuhat sa Ginoo kay di mabasa. Okay. Nauso makitaw na ang giangkon ka man ang Okay. tanan nga gibuhat sa Ginoo apil laki pang baboy. Kung imo nang dawaton uban ang pagpasalamat gihinluan na sa pulong sa Ginoo. Okay. Sinibi sa Marcos ug sa pag-ampo. Suwa na hugaw gihinlo naman. Sa ato pa mabasa lagi ana ang word Mabasa baboy. lagi. Okay, Mabasa mabasa lagi, nato Ginoo. moderator. Mr. Moderator, iyang giangkon nga mabasa ang baboy anang bersikulo ha. Atong ipabasa Mr. Moderator. Ngunit naman nabasa giangkon ka naman tanan gibuhat sa sumayo ang baboy Okay. gibuhat sa Ginoo. Nabasa Sa ato pa, pag hinlo diha, wa na'y mabasa nga ang baboy hugaw. Tanan, apil ang baboy katong tiki nimo ingon nimo. Okay, Apil na so to. di na mabasa nga ang baboy hugaw. Tanan lagi nga binuhat sa Ginoo nga maayo. Okay, karon kung mabasa nato Gawas kung moingon ka nga ang tiki dilit binuhat sa Ginoo Okay, baboy di Mr. binuhat. Moderator mauni. Okay, nadungog ninyo ha. Excuse me, kamay ka lang. Asa may gamit ang itong rules nga 1 minute nga tubag o 1 minute pagkutana. Pas-pasa makatubod ha? Hala, karang araw maglami mo, ato sundo ni. Patiwas na laman bro, patiwas na laman kay ganina eh, patiwas na buka na may itong timer di ba bro? Na, karani ko ingnan niya nga 1 minute brad. Para, inot yung timer ako kay tiksulti good. So, ato patiwas ito bro. Nya, na may 1 minute yung pangutana niya, ibang pangutana 1 minute po, yan tubag 1 minute. Sunod naman nato ni para mahanay ba? Para maklaro kis mga tao. Okay, please repeat your question. Okay, ali ko na ko Mr. Moderator. Bago pa lang gipagawa siyang baba, sumala siyang gigamit, wala na kunoy hugaw. O iya pang gipuno-punuan ang bersikulo og baboy. Ako siyang gisundan Mr. Moderator, nga doon na ba'y baboy diha mabasa. Matod niya, wala na lagi kay hinlo na. Karon, kung mabasa lagi nako nga ang baboy hugaw lang gihapon, human hinlo eh. Ang tubag na nako Mr. Chavez Huminaw. Ang mabasa nato di ang tanan nga gibuhat sa Dios. Mao lagi. Kung moingon ka nga ang baboy di binuhat sa Ginoo, wa mapil din eh. Pero accept ka naman nga ang baboy binuhat sa Ginoo, di maayo. Di yung kagaya maayo kagaya na. So kay maayo man kung imo nang dawaton, kung sa mga pagdawat, pagkaon, gihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios o sa pagampo. Gihinluan, so tapos na gyud ang tema. Kaya hugaw man, gihinluan naman dire. Mao lagi. Ipangutan na lagi pa ka, nga human ba sa paghinlo, wala na ba'y mabasa nga ang baboy hugaw? Sa by virtue of Levitical Objection, law, Mr. Moderator, by objection. virtue of Levitical law, bisan basahon ani mo nga hugaw, Objection, Mr. Moderator. by virtue man ang ako sa creation, dili man na siya hugaw. Objection, Mr. Moderator. Okay, Nang objection, lagi objection. ko nimo nga human ba sa paghinlo, wala na ba'y mabasa nga hugaw? Wala ko mangutana og by virtue of his creation, Mr. Moderator. Kung niya nga akong pangutana, kay hinlo naman di ay, wala na'y mabasa nga hugaw. Ang baboy. Please answer the poll. Kung ang imong basahon, ipadayag 18:2, Okay. apocalyptic na, symbolic na. Okay, dili. So, Sige, dili- lagi dili dili. na Lagi absolutely karapon. Ito ka lagi karapon. true. Dili So, ko mabasa. Akong tubag mo ni. Akong tubag mo ni. Kanang imong giingom mabasa ni mo diha nga hugaw, bisan pa human na diri gihisgot nga dawaton nimo nga hinluan. Nagpabilin gihapon nga wa maguba ang kamatuoran.
nga ang Ang baboy tanan lugaw. gihimo sa Ginoo maayo kung dawato na nimo bisan karon by virtue of creation pasalamatan na nimo sa Ginoo hinlo na siya. Okay, asa mabasa nga ang baboy o mahugaw mga mananap pasalamatan sa Dios mo hinlo siya. Kini gibasa nako. Okay, basaha ha? Basahan ako. Nga ang mga mahugaw mananap, wa man na magisgot og mahugaw mananap, Oy, puro magipunan. unsa man dang hinluan hugaw, unsa man Okay. hinluan nato pang limpyo. Objection. Unsa man Objection, Mr. Moderator. mopalo Okay. sa logic. Objection lagi, Mr. Moderator. Akong balikan siya kaganina, Mr. Moderator. Nga, mabasa ba diha nga ang baboy, mga mahugaw mananap, ang puan, nga mahinlo na siya. Mabasa lagi. O ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo miangkon ka mga baboy binuhat sa Ginoo gawas og mayon ka dili ni binuhat Okay. kay di ni maapil gihinluan kini sa pulong sa Dios ug ang pag-ampo unsa man hinluan nimo ang limpyo. Okay. Unsa man Sunod pangutana. Matod mo nga ang baboy maayo. Maayo siya kay ipakaon sa Dios o maayo siya kay dili ipakaon sa Dios? maayo na siya kung imong dawaton uban ang Objection, Mr. pagpasalamat kay Moderator. Objection, nahinluan Mr. ka na Moderator. sa pulong Objection. sa Dios ug sa Objection. pag-ampo. Wa ko mangutanag pasalamat, gisundan ti ka. Ang baboy ba maayo kay ipakaon sa Dios? With all Maayo respect, kay dili Brad ipakaon. Pro Chavez, gitubag na niya nga maayo. So, Maayo lagi ang akong why we need to object nga gitubag naman ang iyong pangutana nga maayo. itubag sa Then Mr. he Moderator qualified- sa dili na ko pangutana. Moderator's time, please. Quiet. Itubag niya ang imong pangutana nga maayo. Then he qualified. Then, asa may objection pa ni mo na? Okay, muna Ayaw, ako ayaw, no. Ang imong style sa pag-object is not actually valid. Why? Itubag siya og maayo. Then he qualifies. Na-rule na to, daw, 1 minute qualification sa rule number 4. So ayaw i-interrupt ang iyang pag-qualify kay gitubag ang imuhang pangutana nga maayo. So gitubag naman to, so na-accept right nga mo qualify bro. So ayaw so object ka nagtubag kay nagitubag naman to. So ang imong objection is not granted. Proceed na to. Okay. So ako nang gitubag no nga mahayo man na by virtue of creation sa Genesis 9:1-3 may ano Ginoo makakaon ka mo sa tanang mananap usa lang gyud ang inyong pwedeng kanon ang karne nga may dugo. So apil naman na. Asa man na baboy mananap na o langgam. Okay, sunod pangutana. Use your common sense. Sunod pangutana. Mingon ka kaganina nga ang gitudluan sa pagkaon o sa pagdili sa mga mahugaw mananap ang Israel ra. Mingon ka kaganina. Aron pangutana. Nagingon man niya ang inyong pare No. Doon si ka pare, ingon dire We have to be well prepared so we can appreciate the values and virtues of God. We ang word na gigamit, ingon dire. Culture and social norms in the time of Jesus and until now, look down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Pangutana, kinsa may bakako ninyo? Ikaw ang inyong pare. Sabta na. Okay, By objection, virtue Mr. of Moderator. Leviticus na. Objection. By virtue of Leviticus na. By virtue of God's Objection. creation. Objection, Mr. Moderator. Okay, what is your objection, bro? Ang iyang tubag, sabta na. Ang akong pangutana, mauliningon na siya kaganina. Brad Carlo, hilom lang ka diha. Kay linya lang o gusto lang. Linya lang. Proceed. Okay? Ngayon diri ang ilang libro, Mr. Moderator. We have to be prepared so we can appreciate the values and virtues of God. Ingon diri. Culture and social norms in the time of Jesus and until now, look down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Ang pangutana mauni. Niingon ka kaganina nga ang Hudiyo ra maoy gididaan sa mga mahugaw na karon kinsa may nagsulti ninyos tinuod ikaw o ang inyong pare kinsa na makak ninyong duha. Pero tigod na kasakto, brother. Pag imo lang pagsabot o masakto. Kay ka na by virtue na of Levitical law. Okay. Not by virtue of God's creation. Makakaon kita ng matang sa mananap. 9:1 hangtod sa 3 Okay. sa Genesis. Okay. Sunod Unang po ka na. Timoteo 4:4-5 maayo ang tanang ibuhat Okay. sa Ginoo. So kanang imo sabtan ang konteksto na amo na libro na inyo. Mo lagi. So pangutana. Pangutana. Giangko na nimo nga sakto ni pero imong gidumagan by virtue of Levitical law. Pasaha ko no diha bi og tuna by word by virtue of Levitical law kay kung wala namaka ka. Namaka Ako ka. dili ko obligado. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Libro ngano man. Objection.
Objection, Mr. Moderator, objection. Okay. Yan ingon siya na by virtue of Levitical law. Oh. Akong ipabasa nimo kung doon na by word diha na by virtue of Levitical law ang gisulti sa pare ninyo. Dosi ka buok pare nagsulti ana. Kaya kung walay word na by virtue of Levitical law, buti pasabot niya atubangan sa daghang mga tao na makaksipula lima. Kana. Basa, Mr. Moderator. Kay stop the clock man. Ipabasa, Mr. Moderator, kay isupak niya kay natog lagi. Objection, Mr. Moderator. Ang debate dili ikahon ni Muda sa Ursulang ka page. Objection, Bible ang reference man eh. Objection. Na naproibahan man ako sa Bible na ang Objection. tanang mananap ipakaon. Dayon kung imo ning ampuan, gihinluan kini. Dili man ako kontrary sa akong gibasa gihinluan. Counter objection ko, Mr. Wa pa Moderator. man di ampu eh. Okay. Counter objection. Kana nga mananap pag-ingon nimo nga hihugaw, intindi na sa Levitical law Objection, Mr. na Moderator. by virtue of Okay. God's creation. Counter Kung objection. imo ampu ara, mahinlo na sa Counter objection ko, Mr. Moderator. Ay, sa. Kining imuhang pagtubag Brad, usa man na Brad, nagtubag ka or ni-counter ka siyang objection? Ni-object ko sa iyang pamahayag kay ikahon man ko niya diha. Dili man na mong interpretasyon sa simbahan. Isa ra man na ka uwen. Og diha ang buti pasabutan Okay. sa libro. Dili man na by virtue of Gabitso man nahibalo man Counter na objection by ko, virtue Mr. of Moderator. Levitical law. Bisan di Counter man na objection. basahon Mr. Lo Chavez. By virtue of Levitical law, ang buti pasabutan na. Counter objection. Ang clean yun na dito. Isupak pa dito ka nga, hugaw na sa Levitical law. Pareha mi ni anang Objection, Paano eh? objection, Pero ang objection. akong gi-prove nimo by virtue Sa ito pa rin, uyo na ka sa gisultis yung pare nga hugaw giday na. Ay, sa. Counter to ka. Counter, Mr. Moderator. Okay, Mr. Moderator. What's ba? Grabe, wala kay ka ng super ka. Ano bro, may ka mo counter man ka. Yes. Once ka mo counter objection ka, dili ka intended nga mangutana. Wa pa ka counter. So ang imo nga ani, wa pa mo mag-ruling ari. So ang imo ani bro, unsa may mo counter? Ayaw pa ask the question. Unsa man imo Okay, counter? mao ni siya, Mr. Moderator. Nangutana ko niya baka ganina nga kinsay baka ko ninyong duha kay nag-ingon man ko ka nga ang mga Hudi ray gitudluan, mga Hudiyo ray gitudluan sa mga mahugaw mananap. Unya kay ang ilang pari, inyong pari dusi ka buok nag-ingon man ni nga ang baboy iro hugaw hangtod karon. Unya nangutana ko niya, Mr. Moderator, nga kinsay baka ko ninyong duha. Yan ingon siya nga by virtue of Levitical law. Mabasa ba niya ang word Levitical law? Ang iya Brad, okay, tumaga Brad. Ang iya Kaya kung dili mabasa ang word Levitical law, ikaw mo inamakak, dili inyong pare. iyang gigamit ni Brad nga okay, rolling. Iyang gigamit ni as tawag na to o premise na Yes, Mr. Moderator. first premise niya, gibasa niya, nining maong libro Ano nga. ba siya tangkalo niya? Ato ning tanawon sa ning libro ha, ayang gigon Brad Route nga pila to Brad, dunay dosi Dusi, ka pare. dusi ka pare. Sikat anang pariyat, pat tanawa, tanawa. Ato yung patanaw kayo tayo man eh. O gani, o na o. Tanawa na yung pare niya o. Dusi ka buok na. Author ni or O turong writer. O Sanchez man kire. Tanawa, kao ba na ninyo po Sanchez? Unsam din na Okay, diyan. sige. So ang imong Sorry, pangutana, ang Lisa, pangutana Brad Paul, nga diri Brad Paul, gingon man diri nga lockdown dogs and pigs. So they are both considered unclean. So Brad Paul, ang iyang pangutana Brad Paul, kinsa man kuno ang tuhuan or kana sayo pa ikaw ba or si kining maong libro? So mao tay yang dito Okay. pangutana. Sige Brad Rob, proceed sa Okay, pangutana. mao ni Mr. Moderator. May uyon lagi siya nga hugaw ko no, pero sa Levitical law. Mabasa ba din higa ang inyong pare, nag-refer nga ang baboy, iro, hugaw mga mananap, diha sa Levitical law. Mabasa ba din higa? Mo man akong gigamit. Mabasa niya o dili? ang tubag ang among standing mo. Objection, Mr. Ayaw Moderator. kay kahon Ayaw, ang objection. libro. Objection. Ang among tubag mo ni. Objection. By virtue na of Levitical law. Objection, Mr. Moderator. By virtue na of Levitical law nga hugaw gyud na sa Levitical law. Wa bitaw ta kasupaka nga dito sa Levitical law hugaw na by virtue of Levitical law. At by virtue of creation dili na siya hugaw. Ngano man mabasa siya sa unang Timoteo 4:4. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Mo man sa Moderator. kusang tubag. O nag-object naman ko. Kanina naman ka. Okay, maula gini ako pangutana, Mr. Moderator. Okay. Niingon lagi ko niya kaganina nga kinsay na makap ninyong duha ay yung pare nagsulti man eh nga ang baboy, ang iro, hugaw mga mananap sa panahon ni Kristo hangtod karon. Unya karon niingon man ka nga ang Israel ray tudluan, unya gihinluan na nya nagsulti man yung pare bag-o man lang ning libruhan ninyo man
Karon kinsay na makak ninyong duha. 2019 ni gisuwat oh. 2020. Karon kinsa may namakak ninyong duha inyong pare, 12 ka buok o ikaw? Okay, Brad Paul. Okay. Ang tubag mo ni wa gyud ko mamaka ngano man nakaalain ko sa Biblia nga kana nga pagdili Levitical law na. So wa ko isupak ana kay nakahibalo may standing sa Levitical law na nga balaod. Sa Levitical law even ang mga Hudiyo ron di pa sila mukaon kay hugaw nila ang turo kay under sila sa Levitical law. Kana man good ni sila Chavez na context na sa Levitical law. Objection, Mr. Kaya kung Moderator. amo pa na official nga doctrine, di yung mga upaboy o giro. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Brad Ralph, iyan ang gitubag kanina ang imong pangutana. So, wata ang maong 1 minute nga 1 makatubag minute siya. ang Mr. Moderator. Wa gid 1 minute bro. 1 minute ka. Oh. Human siya bro. Ay lang sing objective. Basta gali ang imong pangutana na tubag sa in the first sentence, ayaw na i-object patong iyang mga qualification. Kay he have the right. Okay? So, last one question and one answer. Amo lagi. Sa ato pa ang inyong pare mauwi na makak, ikaw na mo'y nasakto. Wa ko mamakak, wa ko na makakakumpare kaya nakasabot ko ng libro in the context na sa Jewish culture. Gibasa bitaw ni mo diya, until now ang Jewish culture nag-follow sa Levitical law. Pero kami, ang among standing as Catholic, mukaon mi og baboy by virtue of creation. Tapos mag-ampo mi kay matod sa unang Timoteo 4:5, ginluan na kini sa pag-ampo. So kana nabasa dito culture na sa mga Hudiyo. Ang norm sa mga Hudiyo, kay mo nang sabton nga libro, ang norm sa mga Hudiyo, kinaiya nila ba ang ilang kultura nga hangtod ron, until now, hugaw na kanang dogs o pigs. Kay kung mao na nga ang official teaching, di unta po rin mga onon, kay until now, magka-unclean na. Ikaon, mit baboy, may virtue of creation. Okay, time's up. Patungatagan sa masipag pagpat ang duha na to kadibatidor. Nagkalamig. Ayok sa stop mo. Okay, ari na ta mga igsuon sa last portion sa atong debate for this first